Hi guys, good morning. Manguha day kog tangkong guys kay napa may matilok diri guys para sa kuang bao. Nara guys, napay matilok tangkong gamay. Para na makaon akong tangkong ako ang bao guys. Manguha ta diri. Pagka man ani manguha dadayon pug kuog malunggay para imong banana. Na guys, napay matilok. Napay kuan ako ang bao makaon. Saba king manok sa kong likod. Pwede na ni oy. Pwede na ni kay dagan-dagan naman ni. Ayun, manguha na po dayon ko og malunggay guys kay para kay banana mainom siya. Hindot ni diri nga malunggay o kay bata pa. Ara guys ang kani akong lakwan kani. O kay bata pa. Pwede na ni oy. Yung banana. Duha ra man ka baso. Pwede na ni. Dua ka baso yung imnon para karon morning ug unyang gabi. Ara. Dayon ang atong tangkong. Pahugason nako niya. Ara tong tangkong guys. Tawagon na to si banana. Da! Ara Isik mo ko ani. Bots oy. Hugasin na. Ara guys si banana. Naba kasi nanay din nga kumanchanitas daan. Unsa man ni putlo na to ni kay madaot atong kuan ani. Ang daare ra na kay kuan sa kong magamit na ko ni. Tatay. Anong dahon yan? Ayan, kapayas tayo ilagay ko sa ano ko buhok. Kasi dito nagtubo baka masira ang simento. So ay, ano ko na lang. Gising na si nanay tay. Maghingi ako dahon. Doon siya sa labas. Nandoon. Maghingi ako ng dahon sa manchanitas. Ngay kog dahon sa manchanitas guys kay tambal na sa barikos kay barikos ko guys. Sige og tindog-tindog paghamang tindog maligo. Nanay diri. Morning nanay. Kuha ako dahon. Meron ka pa itanim para marami na oh. Ano yan? Ito, kamanting. Pwede pa ito itanim? Parang magaan naman. Kamanting ni nanay guys. Magaan naman. Hindi. Tubo lang yan. Nakita kung mayroong tubo. Ay, unay. Ay. Pag nagtanim yan, halimbawa kung saan yung ano, pag ganyan lang, hindi suwi. Ganyan lang. I-stretch sa pagtanim na yun. So, ihiga or... Pwede rin paano, karamihan kasi rito, nakikita ko, yung patayo. Patayo. Oo, ay sa amin, kung may uhukay, para maraming ugat, pa ganyan. Pahiga. O pahiga, tapos tabunan. Masarap ba yung ang bunga nay? Kaya lang naluto masyado ba? Oo. Tsaka, Pero masarap. Tsaka hindi maugat, di ba? Oo, hindi maugat. Maganda. Nga. Oo, ginaano ko pa yan kay itanim ko pa sa dito yan noon. Dyan. Nang lumakas ang Baha. tapos hangin, natumba siya. Kaya nakita ko mayroong bunga. Ayun pa, kasama yun. Ayan, wala pa yung bunga siguro. Mayroon na. Meron na yan. Ay kasabay yun tinanim ko. Magkuha ako dahon nay. Magkuha ako. Nagbalik yung natabakan. Baka bukas pa yun ay. Lunes. Or baka mamaya. Na. Dara guys, manchanitas silang nanay diri guys. Putang na kong cellphone. Manguha tag dahon sa manchanitas guys. Kay gamit ka ini sa kuan guys sa barikos. Isa tong na mga barikos. Gamit ka ini. Ang
nilang nanay, ang aso nilang nanay ang kaisog. Ara guys, nakakuha na ta. Ay, naigitanong si nanay nga atsal. Ano ito? Ano ito? Diwaso na ko nikuha itong. Ikuha na ko kada hapon guys. Diwaso na ko. Diri, dagan pag herbal si nanay diri. Una, og wala ko dito diri ko madagan. Mango na lang ko daan guys kay para unya bisan malimot ko guys, at least nana ko herbal. Ay, ako siguro makaubos sa dahon nito, nay. Ganon ko lang, nay. Pero magtubo man din yan dito, nay, no? Oh, nagtubo. Wala siya bunga, nay, no? Ano doon banda oh. Wala pa yung bunga, bata pa to eh. Ay, bata pa dahil, nay. Kailan lang ito tinanim? Mga 1 taon pa. Kayo de dalawa ni tatay mag-ano sa manok na pagkain. Dali lang ano ba? Oo nga. Yung sa banam mo na, nakakain ka na ng hinog niya, nay. Ay, oo. Wala. Masarap, nay. Oo. Hindi na ako na naka-ano yan. May sunog pala doon kahapon, no? Oo. Kaya lang madalang. Ah, minsan lang siya magbunga. Madalang. Kasi maraming ano, yung katong Alamigas, alamigas, yung malalaki. ang mga bulaklak, ginaunahan ako. Ay, Hindi na lalaki. ganun, nay. Magtira sila sa... Diba na, ito yung avocado mo ba? Ito na yun, nay, oh? Oo, yung maganda noon. O, naganda naman nabalik, oh. Nawala na yung dahon niyan. Nabalik man. Ano nga? Tay? Barikos, tay. Ilaga, tapos ano mo yung dalawang tiil mo, paa mo sa balde, pag yung mainit-init, yung kaya mo ang init. Parang ang alam ko gamot lang din sa barikos. 2 unan lang doon pag natulog ka. Hindi man sa, pwede man din. Mas maganda talaga yung ipakuloyin, tapos ilagay yung paa mo sa balde, kay mag-ano talaga na, tay, maramdaman mo talaga ba, mag-akyat yung ano niya, init. Oh, kasi naglaki na yung barikos ko, yung palagi magtayo, magtrabaho, tapos ligo. Siksi nga yan eh. Na! Tapos maligo agad. Ah, may atsel na si nanay. Oh, unsa man ni nay? Unsa tangkong mo nay? Na, gintusok ko lang yan. Kay ayaw na. Iwang kayo. Niwang. Ay. Punta na ako doon. Thank you, nay. Thank you, tay. Oh, may gamot gani kayo dito, oh. Pag magkagat ng ahas. No, ang ganda, oh. Ng lalaki na. Maghingi ako mamaya nito ng bulak. Yung dito. Hala, namulaklak siya na oh. Ito, oh. Ito. Bira lang yan, mamulaklak. Oo nga, swerte yan pag mamulaklak. Oo. Kita, maswerte ako. Oo nga, no? Kaya nakakain ng 3 beses ang araw. Oo. Oo. Yun na nga, nay. Ito, tanim ka daw doon. Yun na nga. Gusto ko magtanim doon sa labas kay magdami yan siya pag sa labas. Oo. No, ano siya ganda kasi mataas ba? Yung iba, meron ako doon pero hindi mataas. Oh guys, oh, taas ang Eh, ano. kung lumapit kasi ang manok, ginatuka. Ay, kaya pala nagguan. Gumangit. Ano man ito, matigas man, mamaya na lang, oh, matigas, oh. Kung malaki pa lang itong paso, nay, malaki din ito siya, nay. Kailang naliit yung paso. Mamaya na lang, kay matigas pa man. Yun, oh, sana, mamaya na lang, nay. Oh, yan, oh, mabuhay na yan, nay. Itanim ko yan sa labas kay para magdami, nay. Kay gamot yan pag makagat tayo, matinik tayo ng pak. Hala, kasayang ang bila, nay. Ay, wag na lang. Ang dami naman. Oh. Ito, wala ka ba? Kuha tayo ng ano, bi? Ito, oh. Ha? Ito, magdami ito. Kuha ko kuan, sundang.
Oo nga, madali lang mabuhay. Tama na nay, dami na ito. Yan o, ang ugat ng daan niya. Yun na nga. Tama na ito nay. Tama na. Tama mo yan. Thank you nay. Oh, Pa nga na ano, yes. tapos didiligan ko pa. Yun na nga. May agas nay, lakas. Oh, may agas na. Do, nakapangayo na po ko ni nanay og snake plant. Tambal ni siya sama. Kuan ka ng paakan dito ta guys. Tambal kay ni. May palayog ko be. Hawa kay akong cellphone makuan na. Ako ning itanong kay tambal ni mapaakan sa gipin. Kani. Bakit palayo lang po itanong. Naraw na na ko dan. Ako sa ugluter ni. Guys, manguha sa tagluter net guys kay. Para imnon ako niyang gabi inindot mangud guys manguha og buntag sayog. Herbal. Ako ang kuan. Ang akong alugbati dili makuan. Lang akong atsal. Nainda ko na akong atsal diri nga namunga o iana na ko ni dito para di makitaan. Aga guys. Dapat ako man taning limpiwan di ari. Hala natagak ng isa ka atsal. Oo na ako ni. Say na pay atsal diri ba. Sili naman diri. Nakatumang kong mga liso sa atsal guys kay diri ra na ako gipangitsa dayon na nagko sila. Bulak. One, two, three, four, five, six, seven, 11, 12, 13. Miki, uli Miki, uli. Dali Miki, uli. Miki. Mga sili, ako na kung anong doon ang sili. Diri guys, musakan ako balik guys kay kung lutuan si banana og kalamunggay. Nanako sa sulod guys. Mo ni atong nakuha guys, nakuha ko og dahon sa manchanitas para uni na ko ning gabi. Dahon sa malunggay lutuon na ko ron para kay banana para mainom niya. Dayon nakapangayo ko ni mananay snake plant ako ning itanom unya. Unya ra dapit kay init pa kaayo man. Ako lang sa ning kuan nagtubig himulan. Ayaw dong. Kaon day ka na dong. Then ato na ning panghugasan guys. Ay para Yan na lang ni guys kay para klaro kay tong dagway. Ako ang gikuan ng snake plant para. Dali amin yung mutuwang snake plant guys. Kaya natimanon lang siya na. Hindi tayo snake plant yung nanay kaya taas ka ayon. Kanis, umuhok ni, ang kapayas nga. Ako na lang iibot dito kay kuan man. Nasa amo ang git-git sa tilit din. Murang ko, buba. Impas ang git, buba. Dali ara sa oras ko eh. Bugani. Inam sa kukuan bayabas guys kay Ginoo ko say dali ara sa oras man di ay. Mura ra magitiks ang oras oy.
Inom sa taog herbal. Tama ko sila diha. Ano ya? Mag-ana din na siya. Naana. Isang siya na bili na bili mo. Ito, ito. Oh, siya siya nabili na lubiin niya. Taas-taas ba itong kuan niya? Nabili siya. Siya kaabot. Awa guys. Dayon. Ako, tuwa sa tikag malunggay din. Ay ako mag-prepare pagkaon sa iro. Ano sa rin? Ang unan. Uy, naunod pa na. Ano yung dahan siya? Daliar sa oras guys, mura magitik. Ako na lang po ni andang guys. Ano guys, bugasan na lang po na ko. Litras na apay agas kay parang walang abog ano. Guys, muros pitong daon ni nanay sa matilisit ni Anchanita sa pero ilang ang daw tong putlon guys. Sayang, naraon ta sa doon. Wala na rabaw kita manchanitas di ari nga tanon. Di ana ray lang nanay. Ha? Oh. Wala man kay ligo gahapon god. No. Maligo sa lalaan sa banana guys. Para daw presko yung lawas. Eh, umam, paano ko na siya? Work na ko na siya, magkanilis naman. Model ya siya guys. Kayapi. Pakito Diaz. Pakito Diaz ni. Kabila ni Pakito Diaz may. Watag kaldero isa kay si banana palitan ay palitan. Butuan na to ugay herbal. Is that a beautiful place? I miss you much. All about nobody has you more than I get you. Came back and never you. Hala, si Inday Rosel kay balo na siya nga tingkaon na guys. To ara guys. Oh. Kay balo na siya guys nga tingkaon. Ning patong na siya lamisa guys. Oh. Lingkod. Ara guys. Oh. Gutom na ikaw? Gutom na? Nagutom na ikaw? Kiss mami be. Nandita kaayo. Tulog kamera mo atras. Nagwakwak ko, nahadlok kamera. Inday Rosel, you hungry already, Day? You want to eat na, Day? Magluto sa tagtambal ni Daddy, Day. Dinako akong bulak, akong ibutang na rin yung baso. Dora ni kabaso guys kay karon raman ni og unyang gabi eh. Di man pud pwede magluto ko anig daghan guys kay ngano mapanos mong gudayon niya init-initon. May man tong duha ka baso kay unya di na siya pwede initon. Ako sa ning trapuhan ang ato ang
gas range. Ala, ana na to di kay. Ato sa ning trapuhan guys. Five, 10, 15, 20, 25, 30. Kinahanglan ang taas sa clock nasa 3. Kay 30 minutes man guys. Ay hata mo kakaon ng rice. Ay, nang banha na po ni mga wakwak. Ay, dilat. Ay, bad words. Na humana og trapo ang ato ang gasolines. Tani dar sa nay patong ay patong guys para dili guot. Bigot ti gamay kay lugar. Ako sa ning hugasan akong blotter net. Hugasan sa na ni. Eh, para unya manin akong gabi guys, akong blotter net guys. Dani sa akong buhok, unya na ni. Kani diri sana ko ipasandig kani ato ang snake plant. Ay para dili go ta kong bangira. Dili go ta kong bangira guys. Naon hindi kay makita ni nanay. Hindi ta siya kanang dako nga kuan tabo. Kuan siya tusok din ako ni dito ang tao. Kani natusok pa ni diri ang isa. Uy dagon na unsa day ka? Nini masiguro ni tawanan ni. Sa gua hilab ti gasig her niyabag. Hindi nahawan. Kulang ra man gud kuan gud. Nahawan atong bangira. Mana guys, pero magpagaon ako sa kong mga anak. Nawa sa George, ibu ubot George. Mait-it na George, naubot George, it George, ubot George. Miti. May nakakaon na ni silang pills. Very good si banana. Di na siya gusto mayaw-yawan mo nang gitrabaho na niya tanan sa trabaho antong. Siya may una ning bangon ganina guys. O na, yan ang gipang lihok. Di na siya gusto mayaw-yawan. Karon ako magpakaon sa lugi. Kaya kung siya magpakaon sa dugi guys,
Di ka ba mo budget og sudan? Pati ang rice, pataka lagbutang sa rice. Ay tong ako yung magpakaon kay kabalo man kumukuan estimate siya pataka lagbutang iya makakaon ang iro. Ana na siya. Asinso na si George guide. Nindot kay plato si George. Nagsuka-suka na pudra ba na siya. Naunsa di ka na siya. Kung si may ka plastic god. Kung butangan nagbulingon dito na. Unsa na to? Na, pud na guys. Di pangtabangan nila. Ako atong gito yung butang dito guys. Kay kung manghalay ko. Dili nila makabot akong gihalay kay kana si bots, grabe kay na mga bots o galayan din yan iwisi-wisi hantog mga gisi pila naka sanina ang giguba anak niya guys matong gituyo na ko tong butang didto dili raman gituyo na ko tong butang didto guys kay para dili nila makabuot ang sanina ako ang ihalay kanang ihangir na ko ba so kay ang ilang gikuan ang kato naman po din noon gipunpod man pud na nila ipang kuanon lagi but na lang ng mga bataan ilang sudan karon guys is inunan tunggi kuan na mo ang merkado mo gud mi gahapon guys unya mao lagi na guys. Ang merkado mi pagkahuman dagan ra ang res dagod ini mahuwaan na nananapoy mura gituok iring sa gawas o Miki mi ali Miki si Miki lagi ko ani bots gituok ni bots awaan na to ni gamay kay bisag mahurot sayang. Sayang po guys, hindi mahurot guys. Oh, wait lang Miki ha. Ang isa ka plato ani nila naa sa gawas. Waon sa nako guys. Magbaylo na po og tubig sa tiris kasi ang tiris gimulan na po og tubig kaning ang tiles sounds. Akong gimulan guys kay para ang ihi mawala ang baho sa ihi ba guys. Ang akong banang sina nag sounds daw. Kilang hapit naman pud ni oh. Ako naman po ni ikuan ron kay 20 kapi naman. Akong miming. Di maglungag na lang pug kudaan na pod. Ako na lang sa aning ko ano kay maglungag puro. Akong Rosel bay gahapa sa lamisa guys. Makita man dayo. Makita man dayo siyang gahapa. Gatang na nagpagkaon guys, kabalo na siyang tingkaon namang gunon na. Na. Ako lang sa ning kuan nun kay samtang galihok ko ga nakalungag ko para ito magluto. Magkuha sa tagbugas guys. Awa dong. Daaro guys, magkilis na ta. Kilis na galing maayo.
nawala ang tangki sa bugas kay si Banana. Hala, nalimot na kung sa iyahang kuan. Sa iyahang malunggay, kabuang. Kamo ay di kuan ako kay para makainom na siya malunggay sa wala pa may mangaon. Guys. Guys, ito na ni kilisa ng ating bugas. Mas sarati sa gunang si Armay. Tingnan mo kain son. Saratan ako guys kay madungog ang sans makapiret ta. Uso gani gihapon oh. So guys, hirira ta taman guys. Salamat kayo sa inyong suporta sa yung pag-subscribe sa kuha ang YouTube channel. Sa walang sawang nag-support sa kuha. Sa nag-follow, sa nag-like, share sa kuha ang mga vlog, sa naglantaw. Thank you so much guys sa inyong tanan. Nag-amping tang tanan guys. I love you all. God bless. Bye everyone. Ato na gining palungon guys kay ang sans kusog kaayo. Nara nag-andam na ko. Bye.